Magandang hapon katropa, magluto tag utan karon para suda na to panihapon. Ano atong gulayon ron? Alagbate, ano si sagol na saluyot, alagbate, saluyot, malunggay, okra, tay bison nga kuyaw kayog purma, tanglad, sangik, balatong. Haling na tag katropa kay para magtag-ang ininit tubig para sa ito ang lawoy. Ito na ang gitakang ang kaldero katropa, butang ang nag-asin ng tubig dahil mutang tanglad sabaw itong takloban. Terus nagpainit ta sa init tubig katropa atong panitan ng bisol. Ito sang hugasan katropa ang bisol, mo ni bisol. Na ilunod itong bisol. To luto na ba ang bisol? Pwede na ito lunod todong mga gulay.
Luto na katropa. Haunon na to na eh. Ano niya itong lauoy. Mga to katropa, manatag laway, manapon may og kaon. Busog na kayo. Kung bago pa lang ka sa akong channel katropa, palihog kog like og subscribe. Ay lang po kalimot sa pag-click sa button bell para update ka perminti sa mga bago na kong video. Salamat sa pagtanaw og amping mong tanan.